250 ka mga dancing tax collectors sa Cebu City Hall mipakita sa ilang performance atol sa paglusad sa programang Sayaw para sa Buhis. Tinguha ni ini nga makabig ang katawhan sa pagbayad sa buhis aron makabot ang 50 billion pesos nga budget karong tuiga. Atong sayran pinaagi ni ining report. Sila mga dancing tax collectors nga bag-ulang nabungna gikan sa tanang mga departments sa Cebu City Hall ug ang task force kasaligan. Gipakita nila ilang performance atol sa gilusad nga sayaw para sa buhis nga gipanguluhan sa City Treasurer's Office. Ang sayaw nagpasabot nga strategic assessment of your assets and worth. Si kanhi City Treasurer Ophelia Oliva nga nabantog gumikan sa iyang inisyatiba nga dancing tax collector ang nibanhaw nini. Gani siya kauban silang Cebu City Mayor Mike Rama, Vice Mayor Raymond Alvin Garcia, mga konsyahal ug ang mga department heads ang niapil sa pagsayaw ato sa paglusad sa programa. Luyon ining kalingawan nga namugna sa sayaw mao ang mas bugat nga tinguha sa dakbayan sa Sugbo nga mao ang pagkabot sa gitinguhang 50 billion pesos nga budget. Isip pagsiguro nga mahatagan kini og katumanan, nanumpa ang tanang mga naglangkob sa programa. Trust your mayor. Trust your government. Trust us. Trust us. If we fail together. If we succeed, we should succeed together. The taxes are the lifeblood of any nation. And without taxes, our country cannot deliver government services. Amo ginikisaan na kung dili na mo makuha ang 50 billion, di na gud mi mo pakita ninyong luha. Gilambigit sa programa ang tanang mga barangay ubos sa konseptong collection of taxes at your doorstep. Aron dili na mahago ang mga tao sa pag-adto sa City Hall aron mobayad og buhis, gimugna ang unom ka cluster barangays ug didto na mobayad ang mga tao. Hingusgan usab ang paggamit sa mga mulupyo sa online portal sa pagbayad sa buhis ug kadtong tanang nanginabuhi sa dakbayan sa Sugbo. Karon pa lang ni pahimangno na ang mga opisyal sa dakbayan sa mga magbubuhis nga daw mahulog nga hangyo lubo ang mahitabo. This is a tax collection by persuasion. Kinahanglan yun business friendly ta. Pero og dili madag business friendly, that is what we call persuasive coercion. I will avail of the judicial and administrative remedies in the collection of taxes. The city aims not only to enhance the collection efficiency of the city, but also to develop and change the mindset of the people in paying their taxes. So we have to partner with our barangay officials and form clusters so that we can have efficient collection strategies. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.